Ayaw sa lagihan, kinagkaon ko ba? Pagwa, nag-imuha dito. Hatag ulit. Ano ba? Gutom ko. Hindi ka direk imuha. Ano? Ano na? Isip ko, kuhan na isip. Ano mga kuhan? Sasawan. Oh, ketchup. Uy. Hanggang sa ning ice, dali be. Ay, bukan saya. Kuang ice dyan, gisugo ang tikag ice, lahi man ang sige mo katubang dali. Dahil lagi ganit ang galon. Huwag ice be. Suko ka wala. Suko pa ka wala. Pag dahil naklipod, sige makadala video-video eh. So guys, nugot. Ice be. Guys, kahit po kanyang ice. Ay. Oh, di ba Tuhan? Nasaan kayo? Mabuklat kayo. Mabuklat ulit. Ay kayo! Saan kayo? Woo! Ice! Isulod po itong kuanan be, tro. Isulod Ano pa isugon mo? Isulod Ha? sa pitsil, paliw. Pitsil! Kasan? Kasilitan! Lumugmog! Oh. Tingnan ka sa sabunan! Sige na lumugmog ka na! Diba? Marami na ngay! Butang! Siliton! Mugas karot! Ay! Yan ang puno man eh! Kuha na to! Luwa na to! Kaya basi mo agas! Butang guys! Op! Yan ba? Butang tayo na! Hugasan na guys! Panon! Pahan ng tubig! Shot the ball! Mana! Your request has been granted! Dali ko, isa ko tubig paliw be. Tubig na bon! Ang sarap ko yung asugo! Sa isugo! Baso! Baso! Limpyo dali! Okay, limpyo! Tara! Mana? Kaon! Nya, tagaan ako nimo anang pagkaon nimo. Be, sure be. Manam kag panugo. Ako na mag... Nung ka manghatag koy ulita pud oy, mana naman kag sugo sa kuwaon ta kung magituman nimo mga sugo. Manghatag pud. Di na pagay kay mangga o. Kung ka manghatag. Napakay gituloy doon. Hurot niya. Kung sukat. Napaot, napasi tubig. Dagang di si pagkaon ba di manghatag. Gamayan anong ani oy. Sarap. Mga Jollibee. Thank you. Satisfied. Ngayon ka mo. Kumakaon ng iyong partner. Tumana sa kanyang mga sugo na. Kumakaon mo na. Alright. Thank you mga person.